This is the Dili Ni Advice Podcast. Daghan mi dirig ikasulti, pero wala mi katambag. Ako si Kringkay. Ako si Darlene. We are your distant Bisaya friends, so let's hang out! Hello! Hi! Hello! Naulanan na gid Unsa ta. Oh yeah! Init gihapon, uy. Bisag na ulanan ta kagahapon. Init gihapon. Sa sobra kainit kay magluha na gud akong mata. Kay silawan ko ba? Kanang mulakaw gud ka sa gawas. Naamang gud ko kuan ka ng astigmatism. And I'm literally in tears while I'm in the sun. Walking. No, ingana kainit. Kabalo na di ay ko, bantog ginapa asynchronous class ang mga bata. Kaya sa una, wala man tay mga ingon ana, no? Pero karon kay naana sila kay tungod summer man di ay, no? Dapat summer man di ay ron. Gani. But I think the school system is adjusting the school calendar. So, masayo-sayo na mahuman para mas early na pod gamay makasugod hantod makabalik na gyud June, the old normal. Unya unsaon man na mobo lang ato ang bakasyon ron unsa man. Oo, ingana yung may tabo. Hala, Murag kaya- every year murag gapabubo nang gapamubo hantod makabalik og June. Kay mo man ang ideal jud na na time to start going to school kay kada man gong March dapat humana naman jud ang klase kay pagka March pa lang init na, April perting inita, May perting inita, dapat wala jud dapat jud tama jud na kanang ibalik sa normal ang school calendar. Bitaw, no? Kay bisag naa ka sa shade ba, bisag naa ka sa jeep good na open air na dapat mawala gamay ang kainit kay hangin na paglarga sa jeep, pero init gihapon pati ang hangin. Wala escape. Init uy kanang murag ang nagbuga sa electric fan kay murag kanang naakas sa kuan sa purgatorio. Hesitan kay ko moingog impyerno ba dili mo ko gusto, purgatorio lang sa. Oo, mas safe dara. Dili ta ma-hurt dara. How'd you know? I just think so. Kay si Telma, ingon man siya, pwede raw mag-wifi, pwede raw mag-lingkod-lingkod. Relax diay na diya. Buang history. Oh, yeah, kaganina na ibangga dito sa diversion. Ay, dili sa diversion, sa NHA ba? Padulong school. Naibangga, we literally heard the crash. Pero dili pa to siya mao. Kay walay brake ang truck good. Murag, I don't know what happened. Nawalaan siya og brake kay na sidesweepan lang niya ang isa pa ka truck. So, naabli ang kilid sa truck. Unya, niabot na siya sa among katapad na lane. Dili sa amo ang lane. Kay if it was sa amo ang lane, we dead now. Hala, I'm just laughing about it now. Grabe kayo ang imong kuan ba kay dead na jud ka. Oh, ingon na jud because my mind went there. Do you consider this your second precious life? Not really, not to that extent. Dili man. But you said you did. Is that what it is? Kay kung naami sa fast lane ba, murag feeling na ko we did. Pero murag dili nga na ka serious ako ang feeling. I don't know. Just we're thankful that you're alive to tell the story. Yes. Wala lang takabalo kung naabay na nga angol ato. No, kay daghan gud siya og nabanggaan kay nisugat naman gud to ang truck gikan siya NHA na nakabangga na siya no og kanang van so dapat pero wala siya nahunong bisag nakabangga na siya og another truck. Hala oy. Oh, daghan siya pati duha ka buses yata to iyang na-appeal og kabangga tapos naabot siya og kanang tindahan dito jud siya nahunong sa tindahan. Grabe naman. Oy, nakoy theory ana. Unsa man na? Kana man kung sa Mamay ba? Sa Mamay Road. Kanang traffic light crossing diha. Oh, kana. Intersection diha. Oh. Kuan mo guna diha, Kring? Kanang 1 2 3 go mo guna diha. What do you mean? Di ba? 1 2 3 go! Maglumba na tanan. Paspas kay na magpadidit. Gikag Mamay pa baba og diversion dihon, ya pababag ini. Oo. Paspas kay na magpadagan diha. Mo na kami gay ni naknak pa mo. Adto mig mga bangko diha or na may mga daghang bangko diha, East West, RCBC, BPI. Mag-adto lang mi pa wala mi tuyo. Agadto mi no nya. Syempre mo park niya mo backing, pag backing maginahinay gyud mi diha, Kring. Kay grabe gyud diha kakaskasiro ng mga truck mostly na magpadidit
Na mura ra bag mga kuan, mga okay pa o kondisyon sa brake. Unya, nagpadidit lang. It's a known issue ba yan na pag magpadidit ka niya naka-neutral, na tendency nga dili mo gana imong brake because sa kabugat sa imong truck, di kadaog ba? Di na kadaog. Tama ba ko pang? Oo, tama daw ko. So, it was from an expert witness. So, ibig sabihin, kamo mga truck, ayaw mo pagpadidit diha. Okay? Pag engine brake mo, o kung sabay, pwede niyong buhaton para dili mo magpaspas ba, o dagan, pag kuan mo gula sila diha, kring mag-race. Murag Ay, buwan. dili yun literally mag-race. O, pero wala sila ka ng, wala lang. Padidit ba, slide. So, ayaw mo pag-ingana. Mo nang daghag og disgrasya sa diversion road diya sa Maa. Sa Matila Pangi. Kay padidit man po na diha. This year, last year alone, pila to? 20 plus? Nadyo yung mga nangamatay? Siguro, this year alone, naanata sa mga more than our fingers na siguro. Depende pila yung finger. Diba? Kaya nabayay pinsan sinak nakasobra ang finger. Diba? So, ana ba? Ayaw mo pagpadidit. Kay, okay naman na, wala problema kung kamo lang inyong mabanggaan. Like, kamo lang inyong sarili. Mugani. Self-infliction lang ang may tabo. Pero kung naman madamay ng mga tatay, mga nanay, mga bata, di ba, nga maangol, saan man na to? Namoy ikabalik sa mga kinabuhi ana? Kaya ninyo istoryahon si Satanas or si San Pedro para iuli na to ang patayng lawas or patayng kaluluwa, pabalik diri sa yuta? Mo gani, mo nang pinaka-selfish ba? Kay kanang, kung mag-reckless ka sa dalan kay, may man untaod na, ikaw lay maangol, unya, makaangol, manggod kag laing tawgod, lain manawi. Mo gani, dapat, dili gyud maging ana mga driver sa truck, ha? Kasagaran jud baya ang mga disgrasya di truck. Labay mga, di ba pano, siguro mga 90% ang mga disgrasya di diversion truck, Truck no? kasagaran. According to me, to my own expert witness. So, guys, ayaw lang ta magkuan, guys, ha? Ayaw lang ta magpadidit, ha? Gamit lang ta og primera. Diver ko. Kung naka-manual inyong truck, pero kung matik inyong truck, good for you. Hala, speaking, matik na baya inyo kang sakyanan? Announce. Nana mo'y matik na tarak-tarak. Pasakya ko, bi. Manakay tantanan karungguan. Ibutan takas atop. Nanay, gunitanan ng atop, no? Makasakay na din sa atop. Buwang iskring-kring. Ala siya pa. Nanay, gunitanan sa Magunit na daw siya sa taas. Diba? Ang last ninyo nga sakyanan, wala biya ito gunitanan. Karoon na. Gani ka lang, kung tayo mo sakay kas atop ato, hold on for your life. Ana lang to. Fresh air. Top down on the street, looking in a mirror and I'm checking on my lipstick. Kabalo ko, sana? Up down on my feet, checking on my lipstick. Saan nakakanta gani? Britney Spears man na, kato advertise sa Vios. Anticipating? Kana. Advertise man na sa Vios. Masa? Advertise sa Vios? Ano ka, Vias? Vios. Ano na yung pagkaingon, di ba? Vios. Yes. Kuyo kay kog memory ba? Kay kanang mga advertise sa mga bata pata, memorize ko gyapon ako natud karon. Oh, like what? Dako magkukog ka ng agtang sa ato mga distant friends, basi nagawonder sila. Ano daw ang kuan kanang maka-remember kog mga karaan ng mga commercials kay dako kog agtang. So pasabot ana akong storage capacity sa akong hard drive in my brain is medyo dako-dako. 100 terabyte. Gamay ra na ang 100 terabyte. Imuha ng memory na 100 terabyte. Ang memory kay medyo dako-dako na gid siya. And kanang mga kuan kanang mga Hope, the number 1 luxury cigarette. May ana ba? Unsa daw? Kantaha daw. There's a light of hope. Tama day. Ay, nakoy na inumduman. Great hope, freshness. Ngayon na kami itong advertise sa mga sigarilyo sa una no. Buwa nga, uy. Oo.
Napa ko nahinom naman isa. Ang zaman. More international cigarettes. Catch you taste the magic. The magic taste the more. Nga nun ay advertise sa mga sigarilyo sa una. Wala man tay kuan sa una kanang. Wala man tay filter sa una. We have no filter. The millennials have no filter. That's why we don't have filter. That's what we were watching. That's our content growing up. Content nagikan sa mga boomers and Generation Xers. Gani, kanang mga beer, na mga tanduay, na mga kanang mga yung ana ba? Kanang mga sigarilyo, ana. Pero anyway, guys, basig na mo yung ma-remember na mga commercial na karaan sa TV, i-comment lang diya sa mas kaya sa inyo lang kung profile. Ayun na bigla pila. Ayun na bigla. I-post lang good. Sa inyo ang Facebook. Di kamalan ako na idea na campaign. Mo niyang campaign guys sa participate mo tanan. Kamontanan na minaw. Kung na mo na remember na old commercial, pangitaan ninyo ang video ana sa Facebook or YouTube. Then, i-share na ninyo. Then, butangin ninyo hashtag, dili ni advice. Public dapat ang post. Pito. Diba? Kaya kung hashtag mo dili ni advice, public ang post, makita man na mo na. Diba? So, do your participation and find an old commercial in your childhood. Sa remember lang ninyo, share it as a public post and then put a hashtag, dili ni advice. So that we can kanang kuan lang siya, kanang wala lang. Reminisce lang. Ano man di ay? Diba? Na ako'y i-share. Saman? Di na ako yun, manundog mo. Ay, walay kopyahan na ha? Shout out na tayo. Shout out kay Spaceman sa comment niya sa ato ang question dito sa Spotify para sa episode na Sensitive ra ang Gen Z. Episode 11. Ang question dito, unsa inyong fond memories significant is being a millennial? Tapos ang ayahang tubag kay, quote, going to internet cafes with friends after school. I love your podcast. I forgot how to speak Bisaya after my family immigrated. Your podcast is a great way for me to get familiar with Bisaya again. End quote. Very nice. Very nice. It is entirely possible for kanang children who immigrated at a young age to forget how to speak Bisaya. It happens all the time. Pero katong 1 year lang sa US or Canada or UK niya, nakalimot na daw yung Bisaya, paon ko na yung si Madonna kay nag-vacation lang sa London kaya na siya English accent. Uy, nga nabaya ko. Kanang pagtanong nako Game of Thrones, for kuan ba to pila pud ba to ka years, oy mga 8 or 9 years tong Game of Thrones, tanan years ana among gi-spend ana nga time. Kaya ako mga pamalikas ato no kay British. Pero katong mga 1 year lang sa UK, Canada, US, ayo mo pag-feeling ha. Dili ta pwede makalimot og Bisaya. Pero kung 20 years na mo, makasabot ko kung nakalimot og Bisaya. Bata pa mo ato nga time. Yan na malhin mo, masabot mi ana. Naputay another entry diri sa form. And we are so happy to hear this kay kuan manggod ka ng we never received a donation before and until now actually. Pero someone wants to make an attempt. However, dili daw tanya mahatagan kay wala doy GCash sa Australia. So here goes the entry in our form sa website. It's from Yayu and quote, "Hi, I really like your show and want to help support it, but I live in Australia and here GCash is not a thing. So maybe you would consider setting up a Patreon account or similar for your international listeners and thanks." End quote. Hey! We appreciate you. Yayu, we're so glad to maski wala jud ka naka-donate but the intent is there and we're so happy. And in fact, how happy are we? Nag-set up na jud mi og donation link for international listeners. So
this is your way to make a donation in US dollars or any currency you prefer. So just go to dailyiniadvice.com, and then in that homepage you will see our QR code to donate, or the the button. Just click the button there para matudlo mo sa amo ang page na nagadawat mi og US dollars or foreign currency na donation. So thank you so much, Yayu, for that entry. Yay! We're so Salamat. I'm excited for receiving money. $1 is around 57 pesos. So sa 57, ito na siya, wala pa ang egg sa basket, but we are already dividing. Hala, grabe, no? Lain So, na. 57 pesos. So, 57 pesos mo niya itong buhaton, Crane. Pila na mga ang 3-in-1 na kape? Hala, wala ko kabalo. 8? G's na lang. Kaya mahal ba ang tindahan dari sa tapad? Si Bobby. Uy, mahal kay ka, Bobby, no? Ang Bear Brand, mahal. Bobby, naminaw ka. But anyway, moto G's. Duha ka kape. G's ta. Tama? Oo. Pila na lang nabilin? 57 minus 20, 37. 37, no? Makapalit pa tag duha ka jelly roll sa Rosbic Shop. Kita 15 mang isa. So, napatay, cambio shite. Pwede isa ka hopya. Gusto ko ang star bread. Anta? Gusto ko ang star bread. Mahal mang star bread. Jeez. Hoy, nangihap no ba? Wala pa gani. Ang hupya, tungaon pa dyan na to. Kay shite na lang may cambio. Tay shite mang hupya. Tungaon na tong hupya. Oh, diba? Hello, all accounted for. So, all your donations are accounted for. Hala ko, lingaw na siya, Kring, no? Congratulations. Every time na yung mag-donate ba? Okay, every time na yung mag-donate, may post na to sa Facebook ang resibo. Sa atong gimpalit. Huy, wala pa ba? Gobyerno. Mag-count na taog eggs nga wala pa sa basket ba? Ikaw ba? Para ma-encourage po sila nga mo donate. Uy. Hala, maluoy mo, ma'am, sir. Maluoy mo, ma'am, sir. Mag-donate sila sa atong cost na walang cost. Walang cost, diba? pang-pangapi lang. Pangkape lang. Kay init kayong Pilipinas, kailangan og kape. Kape. Mag-init niya mga kape gapon. Mo gani nga naman jud ang Pinoy. Easy naman kayo na. Diba? Sa mga gusto lang mo donate, dili na siya mandatory ha. Kung gusto lang man mo, enjoy gihapon bisag wala mo i-donate, ang inyong support, ang inyong pag-listen is very huge na jud sa amo. Thank you, Daan. Yes, thank you, Daan. But if you really donate, I will kuan ka ng sa tawag ana, get real with that deal. Na kanang i-post jud ang kuan. Ang pinalit na mo. Unsa mo gipalit, okay? Yay, watch out. Tas mag-video ta no sa atong gipalit. Ilababi ta mo palit. Pina-vlog style. Ilababi ta mo palit. Mag-vlog ta mo ta ilababi. Ayo, saman. Ay, di ko mag-unsa man kring ko. Ayo. Say boa. Palit ko great taste white coffee. Duha. Pila. Tag 20. Mahal! Tag 20 ang duha naman. Mabila ko 20 ang isa. Lagi ko sa babi, uy. Papalit ako, call. Money imong kwarta, call. Keep the change. Surte kasi Bobby eh. Salamat kaayo, call. So, thank you in advance sa mga mag-donate. Daga namin Yay! Unya, unsa man ang ato ang topic for today, our lesson for today? Gani, ang lesson nato for today, class, is about, so the topic is, what's your favorite question to ask someone to get to know them better? Paminaw mo ha mga introverts. Keep this, take note of these. Gani, but even though you take note of these and listen to these, the application, if the application is non-existent, the discussion is moot. It's still not applicable. Gani. So, ako personally, I haven't read the entire thread, obviously. I just read the title. It says, what's your favorite question to ask someone to get to know them better? Ako no, if na ako'y makasalamuha nga new person sa akong life, like kanang nakasabay lang nako among
my circle of friends na sila gidala another friend or kanang adto ko sa amo ang ako sa akong husband na favorite coffee shop sa Balay coffee shop sa Obrero. O tayo mo mi dito na amin nakasalamuha nga bag-ong tao. I ask them this because I think this question is not personal. This question is not personal and appropriate to ask even though you're strangers. I think lang noon. Okay? And my question is, this is what I do all the time. Unsa imong zodiac sign? Oh. Yes, that's what I do. And when they answer that question, the agenda, which is to get to know them better, works because I will know right away what kind of person they are or what kind of traits they have as a person. What if moingon siya na, I don't believe in any of that? What if mo ana siya? Dili man ko nagaingon ana, magana so siya. So far no, sa tanan akong gipangutan-an, wala po'y naging ana sa kuha, Jud. Pero kung naamang galing maging ana, mo na lang ko na, oh, bye. Ano lang ko. Pero so far, Jud, sa akong mga gipangutan-an, daga na kay ko gipangutan-an ni Kring. It's a go-to question of mine. And they always answer me with what their zodiac sign is. And I appreciate that. And managna dayon ko kuan ka no. Kanang wana dayon ko. Tas mo agree ba sila? So feeling nako mura ko ka ng expert sa astrology. Oh, dili po Madam Auring. Grabe po. Lulain kayo kung ba na. Madam Auring daw ko. Buhi pa na si Madam Auring. Wala ko kabalo. Wala po na kaila ang kuntay na minaw nga Gen Z ba. Wala kaila ka Madam Auring. Pero ako no, ganahan ko na nga question kay when I kana make tagna kung unsa ilang trait, kuan ka no, anak ko. Muya ba sila, tama, Jud. Lak, yawa, mana sila. Huh? Nice kayo na. Pero dili man jud ko expert. Naalang ko yung mga surface level lang na knowledge about kuan, zodiac signs. For example, ikaw, Taurus man ka, di ba? You are a person who will only be persuaded with food. Duh! How did you know? Gani! How did I know? Because you know. You know yourself. You know yourself. Ako isa ka anak na Taurus diri. Muhilak mo na siya pag di pa ko kaluto paniud to. Gutom na kayo bayi. Anaon ko niya. Gutom man na oy. Kaila ko na din na siya. Basta dili na ko makaluto dayon. Ang ubang anak dili man mo reklamo nga gutom siya. Jud mo reklamo jud. O basta Taurus kay palakaon. Napalakaon ba? Naong og pagkaon mo na ang right term. Naong og pagkaon. That's true. That's true no. Then pareha ba mo Taurus ni Junip no? Yeah. Mo gani. And you are both hard-headed. We're both stubborn. Yes, you are both. You could say that. Oo, ganahan ko ana katay na ako gipangutanan na may naka-Capricorn daw siya man ako na. Kanang mangluod ka no pag dili ka kana i-greet sa imong birthday. Luya po, Luy. It's a borderline personal question. But, kuan ka na, someone agreed with me. Nagipangutanan ako, Capricorn siya ba yung kumangluod ka no, pag di mahinumduman imong birthday. Paano siya, gamay, kanang, kaya mo hinumdum gido siya, og mga birthday. So, why don't other people reciprocate daw? Wag ana ba? Kay siya mismo, naga-remember gido siya mga thoughtful ba? Ang Capricorn, thoughtful. But they want to also be reciprocated with that trait. Dapat thoughtful po dang friends and family and partner nila in order for them to be in the good graces of the Capricorn person. Not good. But let's talk about that in another episode. Okay? Mas gwapo kung natay gi-invite na expert witness ana mga zodiac sign. Gani, wala man tay kuan, wala man ko'y enough knowledge. Wala man ko kayo nagabasa gud anang mga zodiac sign good. So, I don't know. Yeah, that's another topic for another episode, okay? So, Kreng, basaha ang mga favorite question to ask someone to get to know them better, diri sa comments. Okay, the first one, quote, I like to ask what people's favorite food is. Even as a complete non sequitur, it's a good conversation starter. Everyone has a favorite food. It's innocent, but very personal, and there's usually a story or insight into their background or culture behind it, unquote. Nice question. I like it. It's not personal, and it's also a getting to know them better kind of question. Kung ako'y pangutanon ana ba, unsa kaya ako matubag no kay wala ko kabalo unsa ako itubag. Unsay mo itubag ana? Kay tanan food favorite nimo.
It's too many to mention. Murag wala ko'y favorite good. Murag gusto na ko daghan kaayo. Wala ko'y mapili. Sinaknak kay, akong bana ba? Pag mangutana ka, unsa yung favorite food, simple na kayong answer, egg. Egg, sir? Egg kasi. Egg, sir. Luya. Pero ako, kung pangutanan ko nga question, akong favorite food kay pasta related. Any pasta, in my opinion. I'm kuan, like lasagna, carbonara, chicken alfredo. Usually in the white sauce genre. Muna akong favorite food. And ramen. Any actually noodle type thing. Ganahan po kong bihon. Pansit. O, ganahan ko ana. Sa temi. Na ako diya nga na subcategory sa noodle person. So that's my favorite food. Or my favorite category of food. Bitaw no. Ako pangutan ako unsa akong favorite kay kabalo na ko na ko itubag. Ganina nang utan ako ana ka wala man. Mo gani karon na ko itubag gani. Pangutan na gani ko. O sa'yo mong favorite food? Ako kay American food, the greasy burger stuff. Fries, burger, chicken nuggets, pizza, fries, mga chicken wings, no? Ana ko Sige. Pero, okay. Wait sa, unsa man imong, na lang, kay, it's too broad a question, no? Dapat i-specify na lang, ato i-tweak gamay ang question ba for our listeners who wanna use this question to get to know people better. Let's tweak this question because this is kind of broad lagi. So, ask them, what's your favorite Filipino food? Nga na daw. Ako kay kuan dayon kung sudan Bicol Express. Muna ako ang favorite na sudan. Depende po na sa muluto kay unay ubang moy lami muluto ana. Unsa gani ng Bicol Express daw bi? Unsa gani na? Ginataan nga pork bay, kanang dagag sili. Halang man na. Ginataan nga pork na karne na siya. Saan man din ng pork? Himo ang gulay. Di kinaaman, di ba, katong mga pork na dalunggan lang, na ay pork na dila lang, na ay pork na kanang maskara lang. Sisig. Mo na ang favorite Filipino food ni Naknak siguro. Kalang sisig. Tama ko pang. Ikada mga sa gawas mo na, makita na niya sa menu. Mo na yung orderon, liwat siyang papa. Ikaw, sa man yung favorite Filipino food? Sa man ako, oy. Wala man ko kabalo. Dili good ko kain kung perminti ba, mamili jud ko. Adobo. Kana. Adobo. Ganahan ko, Pork adobo, specifically. How about, apitada? Ganahan sad ko, pero murag ka ng, siguro mga pork katawa menudo. Katawa si Naknak. Kaya maski wala siya kadungog sa imo, ka-feeling niya imong answer kay, naka-headset pa. Wait, Kung manggod ako mga trip na sudan, mga sarsagod. How about the afritadas, the menudos, the pork bistec, the adobo, kana mga sarsa. Ako mga ganahan. How about kung naay mangutan na sa imo, what's your favorite dessert? Ako kay leche plan yun. Bitaw na. Mayroon ta siyang ice cream. Mayroon ako leche plan. Ay, bitaw na. Dagan kay ko ganahan, di ko kapili. Di kay kung tayo na ice cream o leche plan sa atubangan, leche plan yun akong una puniton. Pero puniton gyapon ng ice cream. The question is not what you would eat kanang exclusively man good. Kanang treat it like kanang kung naa nang duha sa imong atubangan sa imong puniton dayon. I don't know. Lisuda oy, burig ako kay kog problema. Leche plan. Ganahan kong leche plan. Ganahan kong cake. Labaw nag-vanilla cake. Huy, nangaon mi og kanang ang katong cake na mo sa birthday ni husband ba kay kanang katong mango good sa Goldilocks. Lami good. I like it. Akong lamian na cake katong baterol sa kuan sa Bistro Rosario. Lamian to baterol. May ito ba? Wala man ko katilaw ana. Katilaw na ka uy. Di kaon na ka kan tanos ba kijing. Ay kay mukaon ra. Igor man ko mukaon. Wala naman ko magbasag instruction. Lami ina ba? Lagi. Ganahan mi ana. Lami siya. Kana mga vanilla cakes ana ganahan ko ana. Isa pa lang gani atong gibasa ang question no. Daghan na kay tag pwede i-expand discuss further sa kaniya question, no? So, it's a good starter conversation. What's your favorite food? Tama siya. Tama siya. Tama ning nasa ready. Maabot pa dyan ka sa unsa imuhang ganahan na drinks, unsa imong ganahan na alcohol of choice. Good. Maabot mo dira na topic. Gani, akong ganahan na drink kay calamansi juice.
Ganahan ko ana. Pero alcoholic drink, I want gin and tonic. Kuan di ay ka kanang pina-healthy ba kay kalamansi juice man. Okay, di mo ko ganahan kay og soft drinks. Di ko ganahan og Coke, Sprite, Royal. Mo inom ko pero not necessarily favorite. Mo na ako orderon permente. Kung walay Coke, Pepsi, fine. Oh, kana ako my beverage of choice. Mo na, nandako na ta. Yeah. There's another question here nga para good conversation starter na question is, how did you got into insert any passion or hobbies? So for example, how did you got into kanang drums? How did you got into drums? Playing drums? Me asking me? I don't know. How did you get into music? Music as in like playing in a band. Kani nga question na I don't necessarily, it's not my favorite, but it's okay because it requires history. And history takes a lot of time to discuss. Mo siguro nang gipili niya kay because there's a lot of time daghan siyang ma-expand. Bitaw. Pwede pod. Usa di imong hobby kring passion. Ako, you asking me? No, I'm asking the listeners. I'm asking you. Natingala gud ko ana kay nganong I'm not passionate about anything. Murag naalang ko'y kanang I like video games but I like see it as a vice. Mao na imong passion. I see it as a vice man gud. Mura siyang dili hobby para sa ako. Mura siyang bisyo para sa ako. I don't know why. What's the definition of a hobby? It's something that you like to do on a spare time. Then that's it. It's a vice because it hurts you, but you do it all the time. It's not. It hurts me. It's not. You know why? Why? Because I play this online game called Dota and everybody's so toxic and everybody's gonna hurt you verbally. Kanang toxic kaayo siya, grabe jud. Pero sige lang, madula gihapon ko bisag maka-stress siya. Ana mo nang mura siya makadaot sa ako. Anyway. You're a masochist. Extreme levels na pud na dili man pud siguro. Unsa di mo habe? What is your passion? I'm an octopus. I have a lot on my plate. Is that a new zodiac sign, octopus? Yes, it's a sub-zodiac sign of Cancer, octopus. Oh! Atik lang upog ka. Kuan ba kanang daghan kay ko ganahan buhaton in a day I can't squeeze them all. I like playing non-toxic games. Ako tong kabaliktaran ni Kring kay. I like playing games na walay multiplayer. I like playing on my own. Kalaban ako computer. Okay? And also, I do them when I really have spare time, which I don't. And other than that, sa man akong hobbies, well, sa una, dahil kay kong hobby. Anang maghimo-himo og mga crafts and things, ana good. Pero since I've been dagan na kay ko ganang ginabuhat in a day, work and everything, I find myself not having time to do those. That's why I promised myself pag mag-retire nami, manigulang nami gusto na mo mag-early retirement inaknak. So, mga 50 or 55 nara diha. Dili na gimi paabot og 60. Kay, we calculated, so around 48 pang years old ta, wala na tayo estudyante. Tama ba? Basta around 48 wala na mi estudyante. Graduate na mong kinamanghuran ana. So, we will work for as long as we can, save up for retirement, and then mag-retire na early just so I can play games all day. That's it. That's what I'm gonna do. So if you ask me what my hobby is, moto, mag-play og games pod, pero not in a way nga kadang para sa imo. Kadang makig-toxic. No, I like playing on my own. I don't like people. Diba ang Age of Empires kay single player lang man no? Tapos it's supposed to be a relaxing game. Tapos nagdula man ko online, nangita ko, nag-search good ko og game na 3 versus 3 man to ako ang na-joinan. Unya ka nang pildi man kaayo mi nila no. Kanang layo kaayo og agwat, daghan na kayo sila og kanang military niya. Kami gamay ra kaayo niya, napildi mi nila og kanang Clash God. Unya gitaypan mi niya og easy game. Mall. Nakatawa lang ko kay murag dili sa Dota pa na no kay kanang kuan na kay na siya, sakit na kay na siya sa dughan murag kanang i-report na nako na ingon ana. Pero dito sa Age of Empires kay nakatawa lang ko kay tinuod man. Maura to. Bitaw kanang kuan ni siya nga kani nga question ba kining how did you get into insert any passions or hobbies kay murag
pang matagalan siya na istorya kay daghan man kaayo mo dive pa mo history mo dive pa mo kanang past lives ninyo ana good past lives jud mo avatar. Di murag na siya tama ka na involved na personal history which is borderline personal. Gwapo tong food. kani kay something that Pero it's okay. murag kanang dili siya nimo ma-open up dayon sa stranger gyud murag kanang siguro someone na na-meet na nimo ikapila. Na 2 times, 3 times, ana. No? Let's discuss this. Ana siya, gwapo daw ni nga conversation starter. When's the last time you saw a monkey? Oh! This is ano man, oy, kanang gara-gara raman ni, oy? Kisa man ni David Sedaris, dira daw niya nakuha ng question. David Sedaris? Who is that? Google. I'm searching Google, and according to Google, he's an American author, and he wrote, "Me talk pretty one day, and dress your family in corduroy and denim, and naked, and theft by finding diaries." I don't know. Sa ni iyang mga books. He's an author. Dili ta book reader kring. Yeah, we are not bookish people. So I rate your question 1 out of 10. Another question to read, which is, what's the most obscure fact you know that would make you win on idea? Naay isa ka suggestion diri. Ang iyahang question is, what is your favorite breakfast food? Breakfast food? Ay, food na sad. Wapo lagi ang food kring. Mm. Ako ba, tanong ko nimo, what's my favorite breakfast food? Ganahan kikuan ng pancake sa McDo ba? Kanang pancake with syrup and butter. Muna akong ganahan. Oh, lami na. Muna ako ang gusto. Og hash browns. That's nice. Oh, lami na siya. Partner sila. Murag lami pod. Unsa man imo? Lami pod ang kanang mga silog good. Ganahan kay kuan na. Pareha mong naknak basta na itlog, wala na siya problema. Solve na iyang problema ana. Oh. Kung sa man galing iyang problema, mawala na tanan basta makita na siya itlog. Kanang magbangaon mi sa restaurant ba? Ya kana na menu no, ya dagan kayo di ba? Ang mga menu diri sa Pilipinas kanang masukos Gordon Ramsay magtan-o kay dagan list sa menu ba? Kay bahala ko sa pa nakadako ang menu basta makita lang na niya nga naay na pair ang egg. Mo na iyang puniton. Jure nga Francis planted with egg. Pag nagani with egg dia na siya tan-aw. Oo, mo na niyang menu hack para dili kay sometimes overwhelming ang kuan ba. Ato ra gud mo kuan. Ato mo famous, Davao famous, may favorite restaurant man mo na. Kanang daghan kayo sila kuan pagkaon sa menu. Pero pag makita lang na niyang ako kay dili man kumutan-on na og menu sa famous kay memorize man ako lang menu. Moingon na mo ko diri sa timi. Moingon ako diri sa timi. Chicken family size. Ana lang. Mo na mas nice gyud ang food nga kuan. Conversation starter. Diba? Betaw. Ganahan ko ana. Kay ganahan pug ko maghuna-huna sa mga pagkaon na ganahan ako. Gani. Tesa, unsa na ang question ako nakita ang question mo katawanan kayo. Asa man? Modo ni ang question. What's your mother's maiden name? The name of your first pet? The name of the first street you lived in? IP address, social security number, and you. Buang ay mo pagingana. Uy, kamo ba? Calm down there, Satan. Wala joy, di joy mawala ni mga scammer this is kalibutan no, grabe joy. Buang. Pero dali naman mo tag na og password, i-try ang password nga password. Kasagaran tao mo man ay lang ginagamit na password. Password. PASSWERD. Password. WURD. Gani. Huy! Katong sa kuan ba na ako'y nakitaan sa Facebook page ba naka-follow man ko aning kanang animal non-profit organization ba diri sa Davao kay naay nag-message sa ilaha gusto ko no mag-donate unya o sige tagai ko sa inyong GCash number sa imuhang name o birthday. Agoy! Unya kuyaw kaayo ba kay grabe pati non-profit organization kay tirahon og scammer. Grabe ba?
magsige kato sa nga page in particular, magsige man gani siya post na kanang wala na unod ilahang GCash, kanang mag-post siya nga gamay na lang kayo yung GCash, mas kwinta na lang, kailangan nila og more donation. Tirahon pa jud og scammer. Oh my God. Pang biktima mo pero ayaw apila tong paan. So mga pobre na purog apil kay sa man mo no fair ba? Fair game dapat kung mamiktima mo dito mo sa mga Florindo. Dito mo sa mga dato si Florindo. Florindo. Dato na sila. Kasi Florindo. Tagiag Pearl Farm ba? Kau ba ujug gas-gawas ba? Gwapo po na conversation starter kay kuan. What's your biggest fear? Gwapo man na. Biggest fear? Murag kuan man kayo na oy, personal man kayo na oy. Murag magmakahilak man sad mo ana. Feeling na ako. Ako ang biggest fear kay kuan. Kanang makaigit ba sa kuan. Uy, pagura kay kaningo na dili ka gusto og po topic. Dili ba kanang kalibuhan na jud kay ka pero di ka kaabot si R sa inyong balay. Wala na jud nakaigit na jud ka. Pero pala na itabo sa kuha, fear lang nako na. Uy, naadyo ko fear. It's rational fear because this happened to me. Ang saman? Ganing naa kay tagdon niya, wala ka gitagad. Big deal jud na sa imuha no? Oo. Kabalo ka. So guys, mora to. Ingana gid akong utok. So guys, kung kuan mo, makita niyo si kring-kring sa public, managad mo. Ayaw. Ayaw hinuon mo og panagad kay dili man ko gusto. Di ka magbuot ka. So kung managad man siya. Tapos pag nailan na mo niya no, next time magsugad mo kay siya naman puy mo tagad, ayaw tagda. Mag-overthink na siya, wag ko ni gitagad pi. Maugod na ang reason no na dili ko managad gyud og una sa anybody kanang kintahay no kanang magsugat na mi, magpa-blind ko, magtanaw ko sa akong cellphone ko no, or mo-tan-aw ko to skilled ko no para di gid mi mag eyes to eyes. Kring ang sayon lang man na pero dili lagi lisod lagi na i-advise sa mga introvert manggod. Easier said than done. Oo, easier said than done jud pero ang akong technique manggod kay hapakon ako. Hoy. Hoy, kamusta naman ka? Ana, kusog ka. Pero kapila naman bugo nang ana. Pero wala na ko nagaisip na wala ko rin gitagal. Ako lang kay kuan lang kanang ang sa akong utok kay kanang wala sutok ka ilan na daot ng mata. Ana gina pag magkatiguang na di. Or kanang or na ko self explanation like ay tambok na manggugko ato na kailas ko. Anak ko, dili ko nagaingon nga, di mande ko niya tagton. Mo gani, nga na jud ko permente ba? Di mande ko What niya if mag-cry na lang ka? Sa una pa man na nahitabo, mo nang ang reason nga recently, in the last few years, wala naman ko napalaw kay, dili man pod ko managad gyud at all. Mo tan-aw lang ko sa baba, sa taas, sa kilid, side by side. Mo gani, so, kung biggest fear mo na imuha, niya ako ka na makaigit. Hadlok na siya. Hadlok din na siya ba? Ikaw, try good. Hala, nakatry na ko, ana. Wala pa, pero hapit siguro. Mura na kong hapit. Nakatisting na ko na ni Kuya. Hapit, nagyud kay ko makuyapan kay lain. Nagyud kay ko diyan. Ako po, sige kung anak-anak na ka nag-drive siya ba, pagdali mo, please, ang crowning na. Stop! Yan na, sorry. Wait, disclaimer, ayaw mo paminaw kung nagkaon. Nagkaon po, disclaimer. Muna. Next. Change topic. Suko, rabadayon mo. Change topic. Next. Okay. Ano ning isa dere, ang iyahang suggestion kay duha daw kabuok. Ano siya, what is your everyday superpower? Like, my significant other always gets amazing parking, always picking the fastest line at the supermarket. Muna ihang first. So, unsa man nga to ang... what's your superpower? What's your everyday superpower? Do we have that? Kuan, kaya na ko. Akong superpower, I think my superpower is I know how to detect people. Detect in how? If scammer or dili. Ang kuan lang, kanang murag, ikuan lang ako kanang trustworthy? No, ana. Trustworthy? Yes, ana. I just know. It's like a vibe. Amazing. Like, ay, dili na ko ni friend, dili ko gusto. Anak ko. Kay feeling na ko, no. It's a no for me. Anak lang. Naalam ko yung mga anak nga vibe. That's amazing. Pero ako lang nag-ingon anak. Wala may ningon na hawag ko anak.
Ako lang na, feeling lang na ako, ang hawd ko. Pero kapila na po ko na dismaya. Kapila na ako na dismaya sa mga tao, kay mali akong pagkabalo sa ilaha. Mali ako ang, understanding sa ilang character. I was wrong, and I felt betrayed. I did my best. But I guess. Napay isa diri, nice di siya. What are your 3 wishes? Sa Genie ni ha, ang pasabot. Lami ani nga question, no? Kung tinuod unta, Genie ang hangtanas po. Unsa kaya? Unsay mo Kuan ka ng healthy, naturally aging body, healthy na body. Muna akong first wish. Naturally aging body, ang dili deteriorating ang health, ana ba? Di po ko mo wish immortal ko, kanang lain man ma-immortal na, imagine na nako. It's not good. And next wish nako is mga 3,896,000 asa to kung gingon? 3,896,327,452.65 cents. Ano specific? Gusto lang na ako. Para mahirapan ko si Genie mag-count. Mag-count pa din na siya. Mag-count siya sa yung magic. Bahala na siya. Discard na niya. Ako kabalo. Ang ako third wish kay Kuan. Kanang, saan man na? Wala pa. Na pag-isipan sa nako. Hala ka. So exciting. Hindi na ko matinood. Hala ka, no? Sabi mo ang 3 wishes. Bukas ang ikatulo. Wala pa na ikakatulo. Maguna-una pa ka. Wala pa kay nagkuhan pa ko. Isip pa ko ikaw mamugos ka ba? Sama na Ang sama na ako First name mo. Maghimo po day kag account. Ay, amount. Account ano. Gusto ko basta moingon lang ko kang Genie na sama na ko ingon, uy? $1 million. Kapa, Judy, ang tingog. Ana, then si number 2, Dr. Evil, $1 million it isn't necessarily a huge amount of money these days. Ana din siya. Wala yung giingon, anak, 2? Diniingon siya, 1 billion, gajillion, quinzillion, gajillion, nagana siya. Kalimat na ko sa to. Sila ka ba sa reference name mo? Tana mo og Austin Powers. That's it. My favorite movie of all time. Ay, gwapo na nga, conversation starter actually. Wala, no? What's your favorite movie? Bitaw. Yes. Tama, di ay krin ako yung naingon na hobby na ko. Kay junkie man jud mi, TV junkie man jud mi kami sa kumbana. Mahilig mi mananaw jud. Ay, no. Bitaw. Mahilig yun mi mo tanaw, grabe. Body na mas mo pa na akong hilig. It's more than gaming. Mas grabe ko makatanaw og TV or series or shows, good. Then, so if you ask me what's my favorite movie, lisod kayo na sa kwa itubag, I would answer you in specific genres, in specific kanang categories. Ikaw, sa man mong favorite Daghan man, sa mukha, daghan man. Dili man ko kapili. Siguro, category na lang, kanang easy, something... Comedy. Oh, something easy watch. Comedy. Rush Hour, The Other Guys, Austin Powers. Kana siguro. Kung another Pareha lagi ta kay akong favorite comedy movie Rush Hour 1 and 2 and then The Other Guys. Oh, sa imuha man ako na nadung ka ng The Other Guys, mo na nitanaw pug ko ana and I like it. Gani no kataanan kayo no. It's my kind of humor. Oh, I like it. I am a peacock. You gotta let me fly. Ganan ko silang tandem ni Will. Oh, I like Ferrell. Unsa pa man? O kanang Asian horror. I like Asian horror. Katong mga The Grudge, The Ring, mga Shutter, mga Tale of Two Sisters, mga anak. Ako, I used to like them, but since my husband doesn't like reading subtitles, kay malipong daw siya, kay daw siyag mata, I stopped watching them and instead, magtanaw na lang ka ng mga English na mga, ng mga anak na movies. And, ako favorite na horror movie is the Insidious na series, good. Tiptoe. Oo. But, kanang basig na ay magkwento, di man na mao ang pinakagwapo nga horror movie. Kay dagan biyag horror fans kring na murag medyo obsessive sa kaning genre, sa kaning kategory ba.
they will not consider Insidious to be the best horror film of all time. Oh. And inga na good, but I don't care. Kaya ang question man good, what's my favorite horror movie? May day ka. Ikaw din si May. Di ba ang May ako? May ako, me. My. So it means, what's my favorite horror movie? My favorite horror movie is the Insidious series. Insidious 1, 2, 3, 4. Nga na. So don't, apil-apil sa akong May. Bitaw. Kung nakay mo ang favorite na horror movie, ayaw, i-insert mo. Nadyo na mo ingog The Shining. Nadyo na mo ingon o ganang, Kato mga horror elitists. Oh, inyuhan na. Ganahan ko The Shining, don't get me wrong. I've watched it like 2 times. Okay? I like it. It's in my list, pero not my favorite. You get it? It's my favorite movie. Dili ko. Obsessive na ko dili nga part. Yes, basta mga shows ng istoryahan, I get that this is my hobby. Oh, tama di, I know. So, I like it. Ma-expand na to ni nga topic. What's my favorite comedy? What's my favorite horror? What's my favorite drama? Ang favorite drama no kay The Blind Side o kuan, Pursuit of Happiness. Oh, dili man ko ganahan. Have you watched it? I ganahan ko Pursuit of Happiness, but I don't like drama in general. I don't want to cry. I just like kanang easy watch lang. How about chick flick? What's your favorite chick flick? Hala, wani mo na ingon The White Chicks. It's one of my favorite horror comedy movies. Kana pod, White Chicks pod. Ganahan ko ana. I like it. Masay mo favorite na chick flicks? Masa man ako favorite na chick? Sige daw, kay basig na ako mahinumduman sa imo ma-mention. Ako kay Made in Manhattan mo, gina kong balik-balik ko nung tan-o. Masay sinaknak matingal naman. Kapila naman ani mo gitan. Si J-Lo ba? Oh. Si J-Lo. Made in Manhattan, ganahan ko. Ganahan po ko. Naay mo ingon ba, ganahan og kanang favorite to nilang The Notebook ba? Ay, oo. But actually, dili na. Na po yung mga elitist na The Notebook is the best. Ay, ako lagi ning favorite. Ayaw mo pagbuot, okay? It's my favorite. Ganahan po ko The Proposal, Ryan Reynolds and Sandra Bullock. Sandra Bullock. Wala ko kabaloon sa ako ang ganahan na chick flick. Really? Dagan good kayo. Ganahan kayo. Ay, ganahan ko og muingon pa unta ko og kanang 500 Days of Summer, pero kanang wala man nako nagibalik-balik og tan-aw, so I won't say that's my favorite. Ay, it's not your favorite. It's not your favorite if wala nimo gibalik-balik og tan-aw. Ganahan po kog Legally Blonde. Kapila na po na ko nagitan-aw. Parang Legally Blonde. Pero pangit tong 3. Ko po tong 1. Legally Blonde 1. Gani, bitaw. Yeah. Daghan man ko ganahan. So, gwapo na siya nga conversation starter. Kana lang, mga non-personal. Di ba pati music? Like, what's your favorite song? Lisod kayo ito bag, no? Kadagan tayo tag-favorite song. Siguro, mga 3,000. Mga 1 million ato ang mga favorite song. Pero, ang gwapo ana is, unsa imo favorite song karon? Like, unsa imo ang ginapaminabalik-balik karon? Ako, ganahan ko lang ang question. Kasi ako'y ginabalik-balik karon. Obviously, nga nabi ako nga type of person, no? Kanang, pag na ako'y ma-obsess i-obsess ako nag mga 6 months minimum to 1 year or 2 years. Niabot kog 2 years kang PJ Morton. Niabot kog 2 years ana. Bayan ho. Pero karon si Tori Kelly nibalik na pug ko. Kaya naman ko siya bagong album. Tapos tuyo ko ng album. Anang Tori Kelly na album. Mo na akong ganahan. Kaya ako ni agi man ko og Doja Cat Face earlier this year. Oh yeah. Dua Lipa ni agi ko ana. Perti balik-balik na ko ana sa ila. Tapos before that kay Mariah Carey. Pero karon, ang ako kay, unsa man akong ginabalik-balik ron. Kuan, mga, katong I Can't Tell You Why by Eagles. I can't tell you why. Kato, balik-balik ko ana. Niagi pod ko og face, gibalik-balik na ko ang city pop. Kana go mga Japanese na 80s, 90s pop songs. Ganahan ko. Plastic Love, katong Midnight Pretenders, kana mga ana. Mga Stay With Me. Pero dili ko kasabot kay Japanese man. Niyagi kong face mga karaan na R&B ba? Like what? Katong balik-balik yun ka ng mga Stevie Wonder o ka ng Baby Come Back Any Kind of Fool. Ganahan ko na ay. Ganahan sa ko na. Oh my God. Niyagi ko na. Kana man Knocks Me Off My Feet. O katong luoy kay nga kanta ni Stevie Wonder pang No New Year's Day. I just called to say I love you. Luoy kayo. Ganahan ko ana, mga Lionel Richie. Ganahan ko ana. Ganahan ko. Bitaw no. Mga Michael Jackson. Di ba ka ganahan Michael Jackson? I mean,
Gullible, manggod ko no, madala dayon ko anang mga documentary. Pero I still like his songs. I mean, wala man jud. Like, di parehas ni R. Kelly ba na pagkadungog na ko, kay di nagyud ko mamina og R. Kelly songs. Pero, okay raman gyapon. Sayang ba yan, no? Sayang cream ba? Di na juga mo kanta I Am Your Angel kay Celine Dion yan, ha? Dili po. Kana okay lang. Kay dili man na mao akong Celine Dion favorite song. Okay. Di naman gani ko maminaw katong laundromat good ni Nivea. Di ba R. Kelly man na? Napayata na sa kong playlist ba? Ay, wala na. Gitanggal na to nimo di. Ay, imuham di itong playlist. Okay, gitanggal na ako na. Because... share imong playlist sa atong mga listeners. Oo, di ay no. Kay kung millennial gyud ang naminaw sa tua, they would like your playlist. Oh, tama. I-public na ko niya. I-post lang nato sa sa Facebook page. Oo, muna among songs ni Kring Kai sa magbiyahe-biyahe mi, muna among mga ginapaminaw. Road trip. Our go-to music. Yeah, R. Kelly. Ew, oh my God. Huy, nawala na to sa kuan. Uy, sa topic. Oh, pero actually, mo naman to. Hoy, akong comment nagibasa ba kay duha baya daw ang iyahang question. Naman. Ikaw ba wala na ako nasulti ang ikaduha. Ano sa man imong kaduha gani? Ana siya ang ikaduha niya is what is in the trunk of your car right now. Nya ako mo dili man ko ka-relate ani. Oy, kay wala mo koy car. Inyo ha? Kuan laundry. Pero kuan lang man na kanang dili man na siya pang Pinoy nga conversation starter. Not all Pinoys have cars. Gani no. Dili kanang kasagaran motor. Kasagaran man gud sa ato kay commuters and motorcyclers. Gani because of kanang kuan kanang we are a third world country. So we are majority poor and middle class people. Only 1% are rich. Tinuod ka? I don't know. I'm PSA. What's PSA? Philippine Statistics Authority. Oo, ana gani ka. Unya, mura to guys. Uy, vote in the poll! Are you somebody who asks questions to a stranger to get to know them better? Are you team I'd rather sit and not talk or team I want more friends? Uy, kanang lisuda ani nga poll. Uy, kay what if I want more friends but I'd rather sit and not talk? Sige. The first answer in the poll is I'd rather sit and not talk. I don't want to know you. Number 2, I want more friends but I'm afraid to fly. And number 3, I want more friends, so I ask away. Kaning nga poll ba, this made me realize na I might not be introvert. I just have social anxiety. Oh. Because I would answer number 2. Oh my God. Diagnosing myself wrong over here. Yes, you are a certified amateur psychologist. Yes, according to Google. Yeah. And our question for today. Unsa ang inyuhang conversation starters? Share your conversation starters to us. Comment mo sa Spotify, sa YouTube, sa Facebook, sa website, dito sa form. Asa mo gusto mag-share sa amua, share away. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa among latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. O basig na amoy mga topic, suggestions, or questions, or donations, please reach out to us. Don't worry, your submissions are anonymous. Pero kung nag-donate mo o gusto mo mailhan, just tell us, okay? So we can announce your name. To submit your stories, to advertise, or donate for our cause, our show, go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice with a C.com. Yeah, maroto to guys. See you again soon. See you next week. I'm gonna say week because sometimes it's not Tuesday, it's probably a Wednesday. Bye!